Okay mga kalano, karon mangumpra ta ninyo og kuyogi ko ninyo nga mamalit ta dito og kanang ano natog kanang nyara. Nawag da. Hello? Hello? Good afternoon pod. Sa ato ma'am. Oh, si Paul ni ma'am. Paul. Kisa ni ma'am? Victor? Victor asa siya nga Victor ma'am? Electric company? Electric company. Ano si tuyo na to, ma'am? Oh, free raman ko, ma'am. Pero ma'am, by the way, di lang kita magdugay, ma'am. Kaya nag-vlog ba ko karon, ma'am? Di lang kita magkuan, naka-record para ba ni? Di lang kita magkuan, magdugay. Oh. Lakaw ta ko, sa may tuyo ni, ma'am. Oh, libre raman ko, way trabaho ba, ma'am? Way trabaho ron kay kuan. Oh, wala may ko trabaho ron kay tungod aning lockdown. Sige, pangalan na to, ma'am. Victor. 2 beses na yan! Victor Magtanggol. Ginagawa mo. Di. Sa Victor lang yung angga. Pero babae man ko ka, ma'am. Victoria mo pangalan, Victoria. Victoria Kwanggol. Victoria Kwanggol. Labi na ko Victor Magtanggol. Luluor man gud Victoria Kwanggol. Okay, ma'am. May hapon pod unsay atong tuyo, ma'am? Oh. Mag-model. Sa pinuan na po saan ni ma'am. Mag-model na po sa katon niagi nanawag lang ko pulitsure nanawag mag-model ko no yang hinanggaw naman doy. Wala klaro ning tawanan nanawag ato. Oh, karon di na ko matuon mo model na po nya electric company. Unsa man na niya, ma'am? Magbarog kung say buhaton ka na magbarog lang. 2 beses na yan! Pero before ko na dawaton, ma'am, kay murag nindot na imong kuanda, murag na potential na magbarog. Yan unsa may mga offer niya, ma'am? Kay before ko na dawaton, kanang legit jud nga model gid ha, nga way binuang. Puro bininong gano. Lalapod tani naka-record ba ni? Oh, sa may kuan na to ana. Lifetime ang kontrata. Kana murag nindot na pero gilang aron na tumutuo pag kuan ni. Lifetime ang kontrata dayon. Free ang kuan pag-eskwela sa mga bata. Wala mo koy anak, ma'am. Pohon no. Okay. Libre ang tuition sa mga bata. Duta na gud hayag lang kog maon day. Unya. Napay magdawat pag og 10k kada buwan. Matay ni duta na nang moy. Ma'am, may tinuod na may 10k nya na lifetime pag contract yung hayag na future ni future diyan na. Diyan ato balik ta mo unsa tay buhaton na ka, ma'am? Magbarog. Magdupa ang duha ka kamot, wala og tuo. Niduta na ma'am para maingon kog legit gini nga model no. Na picture taking na. Kaya kana magid man gini picture taking na, di ba? Photoshoot na. Everyday. La legit ta jud ani mo. Yay, excited gi ko na YouTube nako kung Facebook ay ko share ko ni model jud ko. Unya akong buhaton, ma'am. Nagsuwi brand out, ma'am. Ito mo niaging na brand out bitaw tong next manang buto buwan ba to. Naguba ang kuan tower. Tower lagi, ma'am, kanang kuan wire sa kuan. Kanang kuan wire lagi, igot diyang wire ana para mo kuan ang kuryente mo dagan mo subay diha. Naguba ang tower sa Mandawi. Dayon, pulihan og bag-o, pulihan gini siya bag-o para makapadayon ang kuan. Ma'am? Ako mo puli sa tower? Sa binanggaw lang inyong ma'am, pagtarong mo diha, ma'am. Nabinawag ka, ma'am? Ako mo puli sa tower? 2 beses na yan! Put sa wire? Ma'am, klaro ko nga wire, ma'am. Live wire na, ma'am. Live kanang naay kuryente magdagan. Kuptan ako sa akong wala. Unya, ang padong sa alang lugar to, kuptan sa tuo. Ma'am, but pasabot mo, ma'am, ang kuryente mo dagan sa akong kalawasan mo na imong but pasabot. Wala, ma'am, wala mo mangitag model, ma'am. Ang inyong ipangita, ma'am, no. Ang ganahan, ang ready na mamatay mo na inyong ipangita. Ako hindi ko ganahan mamatay, ma'am. Ay mo pag hinanggaw, binuang nang inyong mamoy, nakaminos mo na ako, ma'am. Grabe ko ninyo, god. Laro naka-record na pug ko. Pinaingon pa mga magbarog ra ko, nalipay nang ko, magbarog ra ko, nya picturean ko niyo kad adlaw mo di ay. Sa man patyon mo guro ko ninyo, guro. Binuang nang inyong mamoy, di na model. Model ba rin ang magbarog, yun ang budilahim na nga model, god, ma'am. Di mo na mga picturean ko ninyo. Patyon mo ko ninyo, eh. Ma'am, kabawa ka, ma'am. Inikupot na ko ma'am, no. Usa ka segundo lang, ma'am, patay na ko, ma'am. Grabe kay bertahi ana, oy. Di mo na model ninyo, ha. Pinaingon pa mga lifetime, sa lifetime, asa may lifetime ana. Lifetime din ang patay na kadayon ikupot pa lang nimo. Pinaingon pa mo nga makapay-eskwela mo sa akong mga anak, pon. Na di pa lang makagraduate akong anak mo, patay na ko ana, ma'am. Binuang mo lang inyo, ha? Nay ka recommend? Wa di ka recommend ana, ma'am. Bisam tawig ko ana na sa may ganahan mo dawat anang ana. Tabi sa pag billion yung i-offer ana, grabe ginagbultahi, inikupot pa lang ana, wa na patay na kirig lang tao ana. Nanggigil ko nimo da. Kay buot pareha lang mo tong sa nanawag da. So di man maayo niya, ma'am. Ang imong tingog babutan kay murag anghel, pero ang imong intensyon na murag yawa nga puyo sa impierno, Kaguba mo rin. Mangumpra ko pa doon karon, ma'am. Kamo nagsamok-samok lang mo na ako da. Wala lagi ko i-recommend. Dili like kung naa man gani ko i-recommend, ma'am, walay lain nam kundi ikaw na lay ato rito, ma'am. Ikay puli rito, ma'am. Aron makakuan kag unsay kuan ng bultahi. Laliman oray kana da. Patay na lagi. Di lagi ko. Kapoy na mo, Tarantado ning bayana. Sapot ta. Garlic, pampalamig.